Mga Salmo Kapitulo 12. Pag-ampo sa pagpakitabang. Tabang o Ginoo, kay wala nay maayong tawo nga nahibilin, ug wala nay dili bakakon. Ang tanan nagbinakakay ug nagulog-ulogay. Pahiluma o Ginoo ang maulog-ulogong dila, ug patakuma ang hambugirong baba nga nag-ingon. Mudaog kami pinaagi sa among dila. Isulti namo ang among gusto ug walay makabuot kanamo. Apan nag-ingon ang Ginoo, tabangan ko sila, kay ang mga kabos gidaog-daog ug ang mga timawa gipaantos. Hatagan ko sila sa kalinaw nga gipangandoy nila. Kasaligan gayod ang mga saad sa Ginoo, sama sa lunsay nga plata nga giputli sa makapito pinaagi sa kalayo. Panalipdi kami kanunay o Ginoo, ilikay kami niining mga dautan. Gilibutan kami sa mga daotang tawo ug sa tanang nagdaig sa dautan.